Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dinhi na lang ko. Ayan na pagsuod. Nyara ko pliti, oh. Keep the change na lang. Once and for all, prangkahan ko na si Dave. Putlon ko na ang among relasyon aron dili na siya mosigig balik pa dinhi. Ga, Timmy! Nakakita na siya na kung ikan sa atpang. Ga, wata ko niya. Mulabang na ko. Hey, Dave! Oh, shit! Asa kinang ni Joshua? Pitan ako madas magiwi. May gani kay nagka-break rin ang driver sa auto. Misinggit na hino si Amy. Nakuyawan hinoon siya. Oh, dali kami sakay si Amy. Amy! Amy! Ka! Kaditang! Ka! Dali na! Larga na dayon! Nagsigong samok na ako kanatawa na! Pagdali na kay buang na! O gani nga, kinanglan pakigsultihan ako. Ayaw na, kay tingaligi. O sayang buhato ni mo. Sige na, larga na, please! Please, kinahadlok na ko! Fine. Oh, hey, ay di kilak. Dugay na bang nagsige yung samok ni mo ganun tawana? Dugay na, dito sa probinsya. Ako na siya sutor. O gilikaya na ako siya dito. Pero ako masayod nga nang gisundan ko niya din sa syudad. O nasayod siya ko. Diin ko mo trabaho. Kun mo, kinanglan ipadakop ka ng tawana. Aron dili na magsamok pa ni mo. Usa? No, dili na kinahanglan. Unsa? Kuan, luoy masad. Wala sa may pag-isip ka tong tawana. O luoy na kayo kung ato pa siya na ginuton. May pamilya ka na siya. O naingon lang ka na siya ni Ana. Diyan namatay ang iyang asawa. Parehas magud na ko upangan ang iyang asawa. O nagsamok-samok lang ka na siya. Diyan namatay ang iyang asawa kay... Nagtuman ko siya nga ako ang iyang asawa. Mao ba? Oo, mga pasagda na lang nato siya. Mapulaan na lagi na siya madugay. Og nagkasiguro ko nga dili na unya na siya sugdan sa iyang mga ginikanan nga maglakaw-lakaw din sa syudad kung mahibaw-an nila. Sige, kung mao imong gusto. Pero kung makahatag na gyud siya og porhisyon nimo, kinahanglan na nato siyang ipadakop. Okay. Kinahanglan ka na gyud magkatuon sa pagmaneho sa imong sakyanan. Aron dili ka na magsakay-sakay pag taxi. Og wait. Ganun mo nimo ipalahos ang taxi nga imong gisakyan. Kuan, uwa na lang. May para magud nga pasahero ka ganina. May giveaway na lang ko. Huwag ko magtawag nga. Nabri ka tong tawana dito. Napark na ko ang sakyanan. Mga naong na ta. Okay. Ano man? Nganong kalit man siya misakay sa maong sakyanan? Ano mo ako ni pabuta? Lalaki. Nakita ko nga lalaki ang nag-drive sa maong auto. Gipaubos nini ang bintana sa iyang sakyanan. Ug nabati ko pa ang tingog di imi nga may manundo sa mga lalaki nga padagano na ang sakyanan. Pero ano man ka ganong ingon og sa kalit kang nahadlok ka nakakita na ako. May lain ka na ba di ay?
Gusto ba silang kipanulti nga mahilain ka na? Hinugdan nga wala minimo pa uli si Inday. Oh, Hoy! Pagkamatay ka! sorry. Sorry, boss. Kaya kanina, dirit ko maliksis ako pagdali-dali nga makaabot sa iyang tungod ni Amy. Huwag karon. Dirit na sa kong maliksi. Sa pagkunahon na gyapon ni Amy. Gano man, huwag ko magkasabot. Ingon og sa gusto ko mo hilak. Pero dili may mo. Dili ko gusto matuon sa diasa kong hunahuna. Gusto silang gituhuan nga may lain ka na. Dili. Doon na ba ka? May lain ka ba gidi ay? Dili ka na ba din ako? Mag-unsa na malang ang atong anak? Dili ko mahilak. Dili ko musika ng akong mga luha. Tungod lang sa sayop na ko pagtuo. Mahal ko ni Amy. Mahal mi niya si Inday. Kung dili siya makahimo sa pagbiya na ko. Nasayop lang ko sa kong gituan. Bubalik pa siya na mo. Kami ang iyang pilion. Kami ni Inday. Babe, usa ko ni. Why? Will you come here? Ano? May sayop ba? Yes. O kagani ka pang nagsige og kasayop sa akong mga gipabuhat mo. Wa kasi mong kagalingon. Ngano ba? Sige. Ako lang ang usbon. No, ako na. Masayop ka na sab. Just take a break. May mo pang mugawas na ako? Okay, sige. Okay, di sa tika magamit din karon. Go and pick up yourself, okay? Okay. Bye, babe. Hello? Dayan? Come to my office. May pabuhat ko mo. Dili na yun mawa sa kuna-una si Dave. Naluoy ko niya, pero dili mahimo. Dili mahimong gubo niya ang ako mga pangandoy. Dili ang pagtapos na ko sa pagtuon lang nga iyang nahatag na ako ang akong pangandoy. Dili ko tubra dito. Taghan pa. Taas pa kaayo. O kining kinabuhi nga ni anak ko karon. Mao kini ang katumanan sa tanan. Mga dili ko ang ayaw mo bati og konsensya. Kinahanglan lang nga i-clear na ko ang akong hunahuna. Ilingaw-lingaw na ko kini. Aron mawa kini akong gibati karon. Doon nasab ko sa amo. Manaog nasab ko ning sakyanan nga dili na ko ikauban ang inahan sa akong anak. Pasaylo ang kinahanglan ko mamakak mag-usab ni Builin. Para! Nagsinda ilan sa tugkaran sa ilan ni lolo niya. Kaluwis akong anak. Malipayan kayo sa mitanaw na ako. Midagan siya aron nga mutagbo. Ayaw pagdagan! Ay, pagdagan. Naunsa man yung bata.
Hey, mutagbo ka man sa kalsada, maligsan ka. Abot na ako, Tatay Yuyo. Naana ako, Mama. Huwata nga magkalabang. Moabot man bitaw na. Naanay, naana. Ano sa mga? Sa ka man, uy. Pagkamatay ka mata ka, mukalit ka mag sa maglabang? Ha? Agay! Dong. Unsa guna, dong. O ganing bata atiyo. Gahay kay guho. Kung patuyangan lang, may samaw niya ni sa iyong inahan. Tatay! Sorry, Tatay. Di na mausap. Sorry na, Tatay. Sorry, Tatay. Anak, Sorry. pasaylo ako, anak. Pasaylo si tatay. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Pasaylo ako. Tay. Dong, pastilan. Unang higayon nga gipunalan ni mo ang bata. Ug unang higayon usab nga mihila ka. Ni siya. Ano man, ha? May problema ba? Tiyo, Tatay, hiyak ikaw. Pahit na ko imuyuapi. Duko, Tatay. Pahiran man ako imuyuha. Ilin. At look, ikaw matay ko. Di man ko matay. Di man ko biya ni mo, Tatay. Dili ka mabiyan ni tatay. Mm. Dili ko ninyo biyaan. Kaya dili na ako kaya. Ayaw ko ninyo biyai. Nyarang ako pliti. Di na lang ka na sukli. Mao kinindapita ang among gipuy-an kani ato. Wa gihapoy ka usapan. Squatters area lang gihapon hangtod karon. Misamot pa gani hinuon kadaghan sa mga pay nga nadungag dinhi. Kuno galing may masunog pag-usab dinhi nga usa ka bay. Mapagan paghihapon ang tanan. Sama sa nahitabo kani ato sa pay ni Lola. May sausab ako sa pagkasunog sa pay ni Lola. Kaya kung wa pa ko mo mabdus, dili unta ko niya papahawaon. Dili unta masunog ang iyang bay. Kaya naamang ko magkapantay. Nahawan kinadapita ka ni ato sa pagkasunog. Pero karon, niya, nagdasok na usab sa kadaghan ang nagpuyo. This is exactly the reason kung nga nung gusto ko mahawa sa kalisod. Kaya kung wa pa mahitabo ang dakong sunog, dili kami mapunta sa probinsya. Ug niya pa unta gihapon kami magpuyo ini dapita hangtod karon. Ni ining huot ug baho nga dapit nga akong gikasilakan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!